Gipakita sa hiniusang pwersa sa Armed Forces of the Philippines o United States Marine Corps ang ilang kusog ug kahanas sa usa ka full mission profile nga kabahin sa nagpadayon nga Marines exercise kun MAREX 2025. Gipahigayon kini sa barangay Pinansaran, Dato Blas, Suwat, Maguindanao del Norte, kagahapong adlaw Abril 9, 2025. Ang full mission profile, usa ka detalyadong plano sa usa ka senaryo kung asa dunay tagsa-tagsa ka mga tahas ug lokasyon ang mga tropa sa Philippine Army, Philippine Navy, Philippine Marine Corps ug US Marine Corps. Gipakita sa mga partisipante ang amphibious assault diin sakay sila sa mga barko sa Philippine Navy nga nagmaniobra gikan sa dagat ngadto sa baybayon, nga nagpakita sa usa ka realistic combat scenario nga misulay sa ilang abilidad sa paghimo og usa ka organisado og paspas nga pag-atake sa mga kaaway sa baybayon. Gipahigayon sa susamang adlaw ang Joint Artillery Literal Live Fire Exercise nga usa sa highlight sa aktibidad. Kung asa gipaboto ang 155mm autonomous truck-mounted howitzer system sa Philippine Army. Ingon man ang 155mm self-propelled howitzer o 105mm howitzer sa Philippine Marine Corps. Ang MAREX 2025 nagpasiugda sa makanunayon nga pasalig sa AFP sa pagpauswag sa kaandam, interoperability ug maritime security sa nasod. Mulungtad sulod sa 11 kaadlaw ang pagbansay nga nagsugod ni adtong Marso 31 hangtod sa Abril 11, 2025. Daiza Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe.